Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Balik ta maigsoon sa atong pagpanag-uban, sa atong pagtuon sa libro sa Tagaruma. O dako akong kalipay nga nagigduyog ka kanako o naghinaot kung anakas kapiskay sa panglawas. O atong kining tibawason ang atong pagtuon sa libro sa Roma. Karon atong hisgutan ang mahitungod sa gipadayag ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagpakamatay ni Hesukristo sa krus. Ako kablihan ang Roma 3:25 ngadto 26 mao kini ang giingon sa Biblia, gihatag siya sa Dios aron pinagi sa iyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Niining pagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong ug tungod sa iyang pagka mapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Mao kini ang pulong sa Biblia atong pagasaysayon ang mga buot ipasabot. Dili lamang ang katawhan milansang kang Kristo apan ang paghigugma sa Dios sa atong daotang kalibutan nga iyang gihatag iyang bugtong anak ngadto sa mga makasasala bisan nahibaluan nga siya pagapatyo nila. Apan iyang langitnong kaalam iyang gituyo nga ang kamatayon sa usa ka balaan diin sakripisyo ug panghimayad sa tanang mga makasasala sa tanang panahon. Ang dugo ni Kristo mulimpyo kanato sa atong mga kasalanan. Walay pagtubos kundi pinagi sa dugo sa inosenteng anak sa Dios. Sa atong kapanahunan karon nga puno sa mga bag-ong uso ug bag-ong teknolohiya, nawala na ang atong mga kaalam kalabot sa kasuko ug paghukom sa Dios. Maoy aktibong gahom sa kasaysayan sa kalibutan ug kini mas importante kaysa mga eroplano, submarino, tangke ug bomba. Matag usa sa atong sala nagagikan kung nagkinahanglan nga silutan og panghimayad tungod kay kita ikundina sa kamatayon ug sa pagtubos nga sakripisyo ni Kristo lamang ang atong kaluwasan. Ang maong katuyuan ang anak sa Dios mibalik aron sunugon sa altar nga cross nga nagkalayong kasuko sa Dios kinsa kadtong tinud-anay nga mobalik kaniya mahimong matarong milyon sa katawhan nakaangkon nga ang tanang gahom sa Dios miabot kung mibuhat ubos sa dugo ni Kristo. Busa amo kang giawhag igsuon nga higugmaon ang ug ayaw pagpalayo kaniya nga gilansang sa cross. Apan ihalad ang imong balay, trabaho, kagahapon, umaabot, imong simbahan, ang imong tibuok kagalingon ubos sa nagatulong dugo sa karniro sa Dios. Aron ikaw limpyuhan o maprotektahan sa walay katapusang kamatuoran sa Dios. Walay laing proteksyon batok sa pag-akusar sa dautan o kasakit gikan sa kasuko sa Dios kung dili ang dugo ni Hesukristo. Kasing-kasing tunni ang bersikulo 21 hangtod 28 basaha ang matagpulong nini o himua nga ang matagpulong mutandog sa imong kasing-kasing o pinaagi niini makita nimo ang importansyang pagtulunan nga dili ang pagmatarong sa mga makasasala apan pagpakita sa pagkamatarong sa Dios nga naisgutan tulo kahigayon pinaagi nining basahon. Ang mahigugmaong Dios wala midaot sa mga makasasala sa nianang panahon nga kinahanglan sa balaod. Ang usa ka maluluyong Dios mipasaylo og nagpabiling patas tungod sa iyang gugma ug pasensya. Hangtod ang gipaabot nga panahon sa tanang binuhat miabot kini ang panahon sa pagsig-uli sa kalibutan ngadto sa Dios diin gisinggit
sa kamatayon ni Kristo sa cross. Tanang anghel nagmaya tungod sa pagkabanhaw sa gilansang, tanang makasasala gimatharong. Usa ka ignorante ang musulti nga ang Dios makapasaylo kang bisan kinsa o sa bisan kanusa sa iyang pagtugot kay kini iya lang sa tao nga rason. Tungod ang Dios dili tunhay nga gawas nun apan iyang gilimitahan iyang kagalingon sa iyang pulong ug sa iyang pagkabalaan. Busa matag makasasala ang ngayan sa iyang kamatayon. Iyahang gipadayag nga kun walay pagpatulo sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Kung si Kristo wala gisakripisyo, ang Dios mabasol kung nipasaylo siya sa iyang kagalingon nga walay natakdo sa mga gikinahanglan sa pagkamatarong. Duha ka butang ang mahimo sa pagpalansang ni Kristo. Gipakita sa Dios iyang pagkamatarong o kumplitong gimatarong kita sa susamang paagi. Ang usa ka balaan patas sa pagpasaylo kanato. Tungod si Jesus mituman sa tanang gikinahanglan sa pagkamatarong. Nabuhi si Nazareno nga putli, palaan o mapaubsanon. Siya lang ang naginusarang mihambin sa sala sa kalibutan tungod sa iyang makagagahom nga gugma. Busa atong simbahon, hugugmaon si Jesus, o daygon ang iyang amahan nga mipili nga mamatay kaysa iyang hinigugmang anak apan tungod sa kalibutanhong pagpadayon o sa gikinahanglan paghukom sa paglansang, dili mo hinungdan nga siya namatay sa iyang dapit. Sa iyang pariunong pagampo sa Juan 17, si Jesus misulti sa Dios, ani nga mga pulong bala ang amahan. Dining mga pulong nakita ang usa ka lawom nga pagkamatarong. Ang magbubuhat puno sa gugma kamatuoran, wala siya pagpili sa gugma, iyang gitukod ang kaluoy pinagi sa hustisya. Sa kamatayon ni Kristo, ang gipangayo sa Dios nga kinaiya nga hingpit, kini way katapusan nga gugma, pinasikad sa balaod nung katarong o gitawag nga grasya, kay kini gihalad ngadto kanato nga libreng pagkamatarong, ingon nga ang Dios nagpadayong matarong bisan kita iyang gihigugma o gipasaylo. Pagampo kita igsoon, balaang Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kami nagsimba kanimo tungod sa imong gugma ug dili matukib nga pagka masinabtanon. Ang imong kabalaan lawom kaysa kadagatan. Imo kaming giluwas gikan sa among mga sala, kamatayon o kadautan, gikan sa kamatayon o gikan sa gahom sa kangitngit. Putlia kami pinaagi sa dugo ni Kristo, dugo nga malimpyo sa among mga kasalanan, o kami mahimong matarong ug balaan pinaagi sa grasya. Kami miyukbo sa sakripisyo ni Jesus ug among ihalad among kagalingon kanimo, isip magpasalamat sa imong pagluwas sa pagmatarong kanamo. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsay ipasabot nining pulong ang pagpakita sa katarong sa Dios. Usbon ko, unsay ipasabot nining pulong pagpakita sa pagkamatarong sa Dios. Daghang salamat ug hangtod sa sulod nga pag inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung naduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.